mga kasama si Miss Karen Gayonan, Project Development Officer 3 mga kasama sa DSWD Disaster Response and Management Division. Ma'am Karen, maayong buntag. Maayong buntag, ma'am. Mhm. Saka maayong buntag po sa atong mga tagapaminaw no sa RMN Radio. Yes, ma'am. Thank you. Yes po. Yes po. Thank you so much for your time. Kaya itong isgutan karon ma'am ba ang kining sa DSWD Climate Change Adaptation and Mitigation o kining gitawag nga CCAM. Update about climate change modality. We all know Ma'am Karen sa mga kasama nga naminaw karon nga usab na gyud no ang ato ang klima. Karon mo init, taud-taud na pod mo ulan na naunsa na. Karen, unsay update ni ani po unsa ang mandato sa CCAM sa DSWD ma'am? Yes, ma'am, no, ang atong programa sa Risk Resiliency Program no sa Climate Change Adaptation and Mitigation through Cash for Work. Usa kini ka programa sa DDA-SWD na under sa Disaster Response and Management Division kung asa nagahatag kini no og short term na work no sa ato ang mga beneficiary usa kini ka intervention no nga ginagamit nato nga maka-provide og temporary employment sa mga beneficiary nato nga mahitungod kini in exchange for their community work no nga ilahang i-rendered related to climate change, adaptation, mitigation, and disaster risk reduction. So, atong makita po no, sa atong pictures, usa sa mga samples nga mga activities na gikandak, usa na diha ang communal gardening, no, pagtanom sa mga mangrove planting no, sa ato ang mga seasides, and also tree planting activities. So, usa kini siya sa mga activities lamang sa cash for work nga ato ang ginapahigayon diri sa tibuok Davao Region, ma'am. Ma'am, kinsa ba mga beneficiaries ana ma'am? Ang mga beneficiary ani ma'am no usa na diha ang ato ang mga target beneficiary unang-una nira ang ato ang mga poor families nga ang ilahang income na naka-fall sila sa below the poverty threshold no nga beneficiary sa pamilya Pantawid Pamilya Pilipino Program or 4Ps no families classified as a poor under sa ato ang listahanan. At the same time, families identified as poor, marginalized, and disadvantaged. Also, katong mga pamilya po nga nag-reside within the program target no sa ato ang program, ilabi na tong mga area nga prone kaayo sa disaster. And at the same time, ang matag pamilya usa lamang ka representative ang allow nga motrabaho sa ilaha. So kato Okay. ma'am, yes Oo, po. pila na pud ni katuig ma'am nga ingon ana ang inyohang programa po? Ang ato ang programa ma'am is since 2015 pa. So Wow. mokabat na gyud kini og 8 years na no in the process. So walo na syud siya katuig, at the same time ubay-ubay nga gyud pod ang ato ang naserbisyuhan. Sa tinuod lamang galing within this year ma'am naatay 31,375 families na target nato na matagaan og SICAM Cash for Work na program. Ug sa karon ma'am naga-target ta within the first semester nga maka-payout na kita, makapasweldo na kita sa ato ang kulang-kulang na 21,000 kapin na mga beneficiaries sa tibuok Davao Region. So ang naapil lamang kini nga programa no ma'am no nga naapil sa ato ang cabinet cluster na as identified ang Davao City, Davao del Norte o ang Davao de Oro, ma'am. Ma'am, in case lang ma'am ba itong mga listeners karon gusto mo avail ni anang inyuhang programa, paunsa man pud sila ma'am makasulod diha po? Since ang ato ang programa ma'am in partnership kini no sa ato ang mga provincial, local government unit and city government unit. Ang atong partners diha sa provinces ang PSWDO ug ang sa city naman ang CSWDO. Actually ma'am ang ato ang mga kaubanan no sa area ang PSWDO, CSWDO naga-identify na gid na sila sa katong mga pamilya gyud nga nabilong sa ato ang gi-mention ganina no kung asa sila nabilong. Pwede sila mo adto sa ato ang City Social Welfare and Development Office o Provincial Social Welfare and Development Office no i-assess sila ma'am kung sila nabilong sa area nga identified nato nga kandakan nato activity, and then mauna ma'am i-assess sila ana sila ipaapilon sa ato ang cash for work. All right. And Yes ma'am. yes po ma'am. Dungag po na po ma'am since this activity po is naagi ni siya project proposal and risk vulnerability assessment matrix. Buot pa sabot, ato ay siya ginaplano ahead pa sa tuig. So
dili ni siya na karon na tuig wala pa tay plan, pero ahead of time pa ma'am na tay plan na gyud tay mga target areas o target activities nga i-conduct nato. So Mhm. katong mga beneficiary na gustong mo avail, gusto mo appeal, ato lang kita sa Provincial Social Welfare and Development Office and City Social and CSWDO Office para aron ma-assess kung appeal ba mo sa area nga identified sa atong activity. Ayan, salamat kaayo sa impormasyon, ma'am. Bahin ni Ana, no? Kining ka DSWD Climate Change Adaptation and Mitigation. Ma'am Karen Gayonan, wa na koy lain pangutana basin duna kay mga anunsyo gikan diha sa inyong opisina, ma'am, or division. Go ahead po. Yes, ma'am. Dungag lang na ako, ma'am, since this program is limited lang man ang beneficiary ani, ma'am, no? Mhm. Dili na siya true to all. Na atay ginasunod nga mga matrix, ma'am, na atay ginasunod nga mga classification sa atong target beneficiary. So, again, usap pod ang mga inclusion ani nga programa, no? Dili ta pwede natong mga regardless no of the economic and employment status, elected and appointed individual and personnel no contracted under memorandum of agreement, contract of government agency no excluded ni siya sa programa. So Mhm. bot pasabot kaning atong programa is para kini sa atong mga poor families o katong mga pamilya nga nabilong sa poor, marginalized, and disadvantaged. And also from the Disaster Response and Management Division, no usa sa pahinumdum pod mahimutang andam kanunay o tabangan nato atong kinaiyahan nga ma-restore kay kining tanan atong mga activity para gihapon sa atoa. Kana Yes. lang ma'am og daghan kaayong salamat. Dagan salamat, Ma'am Karen, and maayong buntag until next time po. Thank you ma'am. Maayong buntag. At ang nakauban mga kasama, Ms. Karen Gayonan, Project Development Officer 3 sa Disaster Response and Management Division sa DSW